Dili ang pinakaunang mupas ang bright, ug di pod ang pinakawahing mupas bugo. Pagkabata na ko sa una, basta na classmate na mo nga unang mupas, dali kay mahuman, mingon may bright ta to niya. Pero dili day ang tanang unang mupas ka mao. Sa una pod, ang dugay mahuman, mingon may buguan na niyo. Pero kadto ni siya may dakog score. Dili siya perfect, pero mas dako pa siya score sa uban. So dili day tanang madugay og answer, bugo. Pero mo ni ang klaro. Kung tinod ka nga bright, dili ka magdali og pass, ug di po ka magdugay og pass. Kaya kung magdali kag pass, basin na kay sayop, wa nimo na usab. Kung dugay ra sagay ka ni pass, meaning wa di ka kasabot dayon. Pero dili tanan dugay ni pass, wa kasabot. Pero unsay nakabati ana, kung dugay ka mo pass. Ang nipas og una, balag sakto pa siya o di, wa na, nagkaon-kaon na siya, naginom-inom na siya. Man na siya man, di na siya oras mabuhat sa laing buhatonon. Sakto no? Samtang katong dugay na human, kaya nagunaw na kaon sa sakto, sa i-answer, basi marong ka, nga marong ra paghihapon. Wala nimo nabuhat, ang nabuhat na sa uban. Nga uban, naglakaw-lakaw na, nagistorya na sila, unsay answer nimo, giyon sa nimo. Di ba? Samtang ikaw, napakasi mong bapil. So ang sakto kung tinod kang kamao, ayaw pag una, ayaw pagdali og answer, pero kung manag yung kag answer, ayaw nagusiki mong oras, pwede na kang buhat sa lain. No? So, dili ang pinakaunang mupas ang bright, ug di pod ang pinakawahing mupas bugo.